Pagpalambo sa drug education dinhi sa dakbayan sa Sugbo, ang buot tutukan ni aspiring Cebu City Councilor Ernest Herrera kung siya malampusong makadaog sa umaabot nga 2025 midterm elections. Si Herrera kanhi mayor sa Calape, Bohol o kasamtangang chairman sa Cebu City Anti-Drug Abuse Council o gingon man overseer sa Cebu City Office for Substance Abuse Prevention kun COSAP. I've been with the anti-drug campaign since way back 1990s when I was not in politics yet. Gani usa sa iyang gitan-aw nga proyekto kung siya makadaog mao ang katukuran sa kaugalingong rehab facility sa Cebu City. We should have our own rehab center in Cebu. And then I've been already coordinating with some international organization para ma-improve sa atong rehabilitation aspect. Laing tutukan ni Herrera ang mga persons with disabilities, mga senior citizens ug mga single mothers sa dakbayan. Si Herrera nidagan ubos sa Partido Barug Bagong Sugbo kung asa gipanguluhan ni dismissed Cebu City Mayor Mike Rama. Apan giklaro niya nga wala makatandog sa ilang partido ang mga kaso ug kontrobersya batok kang Rama. Mas nihugot ang among grupo. And honestly, you can ask when time comes makita minimum tanan sa north lang siguro sa gaan kay mong paminaw, to be honest with you. Sa laing bahin, human ginominate sa konseho ang anak ni Rama nga si Mikel aron mulingkod sa bakante nga pwesto sa Cebu City Council. Misugyot sa Cebu City Mayor Raymond Garcia nga aron patas dungagan og laing pangan nga kapili ang mulingkod sa bakanting pwesto sa konseho. To be fair, ngano ato mga taga ng usa ka partido ugi kayon. We can nominate somebody from the other parties, no? So maybe from Kusog, if you want yun a veteran legislator nga pwede yun nga maayo kaayo sa council, then pwede mangud nato ibutang si Dave Tumulak diha, to recommend Dave Tumulak, or even a Joey Daluz, no? Who are veteran legislators of the city council, 3-termer pa, di ba? Kung pwede si Mikel Rama nga wa pa experience, kanina makang duha, no? Or para to be fair with BOPK, ato ibutang John Gabuya ka. Gani una nang mihatag og pamahayag si Rama nga wala siya'y kalambigitan ni ini o gani dili siya interesado sa maong plano. About this entry? Yes. I'm not interested. I wanted to run away. Dili kay so nasa diya because of my name. Osborne, Attorney Miguel Rama. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.